sa atong palamay drama. So nalong ko'y pahibalo mga listeners. So sa dili pa nato sugdan ang atong drama, magbasa sa ko mga comments no kay daghan mga nag-request sa ako ang basahon daw nako ilang mga comment. Nga katong dili ganahan maminaw sa atong mga comment, pwede ra ninyo pass forward, no? Pass forward lang niyo 3 minutes. So magbasa na ta karon mga listeners sa atong comment section. Si Marites Tuso, idol, pa-shout out sad mi diri sa Zamboanga City. Pasina pod idol. Tayo kayo no, Zamboanga City. Salamat kanimo Marites. Og si Nora Tuso, salamat idol sa pag-upload, lingaw kayo mi sa imong mga drama. Makawala sa laay. Salamat kayo Nora no. Og si Jim Katanis, idol, pero medyo mi naminaw sa imong mga drama kay nindot kayo. Basaha pod among mga comment, pansin na pod. Salamat kaninyo no. James Katanis. Og Ricky Sanchez, Lord, shout out mi diri sa Jinsan, lingaw kaayo. Drama nimo. O layo kayo sa Jinsan no. Kini si Ricky Sanchez dugay na kayo ni ga kuan sa ato ga comment no. Di lang nako mabasa karon ako nang basahon. So Tuso uling, makalingaw kaayo imong mga drama loads, naminaw mi karon diri sa amo ang gitarbuan. Vulcanizing shop taga Butuan City mi idol, shout out mi. Salamat Tuso uling. Ug kang Pidil Kudas, Lods, lingaw kayo mi diri sa imong trabaho, sa among trabaho from Balay-Balay, Bukidnon. Layo kayo no. Salamat kanimo Pidil Kudas. Ug kang Umi, idol, hinaot mo basa nimo dugay ra ko minaw imong drama. Shout out from Masbate City. Salamat kayo Umi. Layo kayo Masbate City. Ria Masap, pa-shout out ko idol, makalingaw imong mga drama. Jude, shout out from Pagadian. Salamat kayo nimo Ria Masap. Kung Danny Lopez, idol, basin mapansin nimo among mga comment, always jud mi naminaw sa imong mga drama pagkibasa idol from Davao. Salamat kanimo Danny no Lopez. O kang Majeline Grace Bernados, kasamo ka ng lalaki nga background, pwede tang tango na. Okay Majeline. O salamat kanimo Majeline sa imong pagpaminaw. Salamat kayo. O ato nang sugdan ang atong palang drama. Ako si Claring, ginaingon, mahal ko ang akong bana. At panakasagit ko sa among kaminyoon, tungod sa kabutang nga akong gikinahanglan, nga wa na niya mahatag. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimo. Mahikalimtan. Siyang nakay ko ma, di na ko kaon. Hala, busog naman ka kanak. Atong hipuso na ng atong plato ha. Unya ikaw, pagpundo na sabay. Ayaw na pagsigigawas. Aron magdagandagan uban sa mong mga amigong mga bata. Di maayo nang magsigdagandagan human og kaon. Bito, dagma niya ta. O ma, ikaw ma, wala lagi kakaon. Ha? Wa kakaon? Magpaabot pa magud kong papa ni Manak. Gusto mang papa ni mo nga magdungan din mi kaon. Wa pa masab ko gutuma. Ay, may motor na nga nabati na ko na kamihunong sa gawas. Si papa tingali na nimo. Muuli magina siya og paniod to. Anhi gyud na siya dinhi sa bay maniod to. Day! Day Claring! Yan ako, Day! Kadiyot lang dong, naana. Manaog na ko ara nablihan ng pultahan dong. Nak, dinhi ka una ha. Kanaugon sa nakos papa nimo. Anyan sa man, nabusog ka ba sa utan nga akong giluto dong? Oh, Day. Nindot ang utan na, init pagigayo. Bagong luto. Relax sa ugamay, oy. Una ka mo balik sa inyong trabahoan. Pahuway sa... Mga bisag pila lang ka minuto, God. Una ka mo balik dito. Ay, Nga naman ka. Kalaong gud ni mong pangupaw.
Ganyan buntag ba? Nag-burn out man sa among trabahoan. Niya nga akong kauban sa trabaho nga si Jason. Miyadto ka dilig doktor, nagpa-check up. Anya? Mikuyo ko niya. Nagpa-check up sa gugapil. Anya? Ako siya gingnan bahin sa akong pagkalalaki nga di na mugahi sukad. Sukad ko natagak sa punuan sa mangga. Nga, mingon siya day nga. Kuli na lang gid ko nung nga mugahi pang ako Kaya nga akong pagkalalaki gud ang napiktahan. Anya? Nga nang nag-uulman ka? Nag-uol ko day kay di na ko makahatag ni mong lawas nun nga kalipay. Dong, Nilo. Ako'y babae nga dili hangul anang butanga. Sugot ramang ko nga wa. Good, total, may anak naman ta. Kahaday? Mas istorya ra ani mo Pero sa ilawom si mong kasing-kasing, nangandoy ka og lawas nun nga kalipay. Happy naman ko, good, nga imo ra kong magakusog mahagkan. Kontento na pud ko sa imong kamot og dila. Busa, ay napaghuna-huna og bati, uy. Love kay ta ka. Busa, dili mahitabo nga mangita kog laing kalipay. Nga wa nimo ikahatag. Oh. Usari ako ikasulti dong. Mamatay ko nga dili mo tilaw og laing kalipay sa laing lalaki. Kana ang itanong sa imong huna-huna, Nilo. Salamat, day. Salamat sa imong gugma. Day. Mahal tasab kayo ka, Nilo. Busa, di na ako maghuna-huna pagkalipay sa upan. Dili na dong. Wala may ikaw. Bay Jason. Oh, ano ba yun? Surti ka? Ang kasawa kang babae nga buutan? Sawa ni mamatagi o kanang lawas nung kalipay kay bawo mo ko nga magantos o mangita gyud sila anak taon. Pero iyang gidawat ang tanan, di ba? Giantos niya. Wa siya mangita nga tos laing laki. Surti ka. Mao ginabay. Mao na gipasalamatan ako sa Ginoo bay. Kay nakaasawa taon ko babae nga dili hangul sa lawas nun nga kalipay. Ako ani bay. Sulti lang yun mo. Murag adto sangkos bilinggoan ani. Kaya nga naman. Preso ka ni may mga tabi yung dawat nga. O asawa ko na ikabi taon. Uy. Ida, sakpal na ako akto ako asawa. Bay nga magtuwa si kayo uban sa langit. Putun gina ako silang patay. Bay Jason. Ayaw anak bay. Uy. Bida. May duha mo ka anak bay. Luoy ang inyong anak kung makapatay ka bay. Mapatay sa nimo imong asawa. Unya, ikaw adto sang kaospisuan. Mao lagi. Lagi na may tabo. Kanaw bakita na ko sila. Di ko mapaglimutan. Basta Bay. magpaw akong pananaw niya. Tanaw na ko nila mga gagmay lang kay siya. Bida sus. Bay, kung may kabit man ang imong asawa ha, pasagdi siya oy. Ayaw iamong ang ugma sa duha nimo ka anak. Ako ba ikaw? Istoryahin ang asawa nimo bayan sa mga tabi nga imong nadawat. Kung mas mahal niya ang iyang kabit, awatagi sa iyang kagawasan bay. Ayaw ipamugos imong kaugalingon sa imong asawa nga wa na'y gugma nimo. Ay, Muduaw ka sa imong mama sa probinsya ug dad-on mo sa dudong. wala may Oy, dong. Dadon lang na ako ang bata. Di man ka magkaatiman niya din kay trabaho baya ka. Ako taon-tong duawon sa mama, uy. Tiguwang na baya. O sige day. Kung nun sa'y makalipay nimo day, di ta kapugnan. Kanos aman mo mularga sa inyong probinsya ha? Day Klaring? Ay, salamat taon nga ni Amo Klaring. Gimingaw na baya kay kus akong apo. Dako na gyud taon, ma. Akining ma. Kan abang lalaki nga nagbarog at bang sa tumbay ba? Oh, Kana kana siya. ay sigari. Ay, naana nag-abang anang bayi sa atong atbang nak. Biyudo na. Bago lang namatay ko nung asawa nga tuwa sa syudad Puyo. Kusog ra ba kay na manutok og babae dinhis ato. Ay gusto na tingali ng maminyog usab. Nagsige ra ba nagtutok na ko ganiha ay. Gwapo biya siya. Murag ulitaw o porma. Unsa? Mao na Klaring. Mao na day. Kung sugtong ko nimo, pakaslan di ka. Total, wala naman ko asawa. Biyudo naman ko. Sige na day, sugta ko. Kanang gali. Nakakita ka man tingali nga may dakong bata no nga lalaki pag anhin ako silang mama no. Kinsam na bata ah. Akong anak. Ah? Kay minyo naman ko.
may banan ako. Busa, ay naku panguyapi. Kay may banan ako, nagkasabot ka. Ay! Ay! Ayaw! Ayaw kong tiuni, anak ko, Chilyo. Gary! Pasilo ako, Clarín. Panaibog ko ni mo, day. Mingaw na napita. Pati yung tingin ka, kung dili ka masugot sa gusto ko. Tana, koyog na ko na ng gamay payag na nasa ibabaw, eh. Parang di ka tungkabon sa... Ayaw! Ayaw! Ayaw kong dungaba. Ang tinuod, nahan masab ko ni mo kay gwapo ka o macho og lawas, pero may banda na lang yun ko. Ito lang yung kumutilaw ni mo, day, Clarín. San unsa ka lang. Maluwa lang ka, day. Sige, day. Bisig kausa lang, day. Kausa lang. Sige pa. Karin, inyo na lang ko. Kaya, malam ninyo. Dugay May na kayo ko. bana ko. Makaw ka. Karin, ay, Dugay na kayo ko. Gamingo na kita ang kunin. ay, Kausa na lagi ni. Kausa na ni. Di mo usap pa. Di nimita mo, day. Mula rin naman ko sa Manila. Galibi, galibi. Ini. Clarín. Ma, nakasakit ko sa kumbana. Ikihata si Gary. Iya kag gilukos, anak. Iya kag gipugos o guroy nga to sa payag sa ibabaw. Ikihata siya og rape. Ayaw na lang, ma. Hasol na. Ako na siyang ipasaylo sa iyang ibuhat na ako. O ako mabalik na lang ko sa amo. Aron dili na mausab ang nahitabo naman ni Carrie. Ingon na ba siya nga dili siya mo dayon og Largas, Manila. Busa magpalayo na lang ko din hima. Ako na lang magpalayo. Pauli ko sa among dapit. Kay dili ko gusto nga mausban pa ang akong pagpakasa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Melvin ginaingon, bisan di ka ganahan og babae nga pobre kay anak ka og dato apan dunay higayon nga may gugma og babae nga pobre og kuwang pagyud sa edukasyon kay wa makatungha tungod sa kawadon. Mao kini nitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimo mahikalimtan. Mao ba, anak? Ingon ana ang gibuhat sa katabang sa imong kauban sa opisina dong. Mao na pa, ma. Ang ilang katabang nga nagpabutan-butan mo ay mukawat sa tanan nilang alahas ug kwarta suod sa kwarto sa iyang mama ug papa. Uy, Ug milayas kani ug wa na gyud na nila matrace pa kung asa na. Pagkapait. Maong Pagkasalbahis ko na ito maong maid na. Wa siya maluoy nga nihimo inis iyang mga agaon nga maayo magkaayo mo sweldo niya. oo na, pastilan. Ang gaba ra ba di ba gyud magsaba? Ma'am Verna, Sir Ramon? Oy, Sarah, nahuman ka naglaba, day? Mana kaglaba, Sara? Oh, ma'am. Human na, sir. Maayo noon. bida. Kita ko sa naong ining atong maid no. Nahinumdum ko sa kawatan nga maid sa kong kauban da. Ay, sprikitek. Unsa man na? Sir, ma'am. Ako tong pamilon ang mga nauga mga linabhan dito sa inyong kwarto. Sige, sige. Ayaw ma, ayaw. Ayaw pasudla si Sarah dito. Uy, Sarah. Ano man? Ay, so dito sa kwarto ha, sprikitek. Ay, ginasya og pasudla sa inyong kwarto. Ma, Kinsa ka pa. Aron di mo may sama sa ginikanan sa kong kauban. Ayaw gid ma, pa, ma. Mao babay, ha? May katabang sa mga buutan kayo? Babae siya, sama sa among katabang nga kawatan king dako. O bay, nagduda sa gubay nga kawatan ng sprikitek nga dako. Basta, buutang dagway bay, inaana, kawatan ra na. Mo ba? Basta ay kumpiyansa tao na, aron di ka bisama tao na mo. Subras milyon katida taong nakawat tong sprikitik bangang sa ilong, oy. Grabe kayo. Kapiya Si ko. Bate yun? Pagka-sprikitik. Sprikitik na, bay. Sprikitek lagi atong bayanap. Bida, no? Uy, kaluoy. Pero bay, di gi ko musugot nga magdugay ng maong katabang sa bay. Mura bag pinangga nila ni papagmamang sprikitek nga dako. Yay, minatay nga baklay, porbida. Bangag sa ilong na lagi kuha nga ni. Mao gyud bay. Palayasa na, oy! Palayasa na! Hindi taon ko kawatan, ma'am, sir.
Nasayop si Sir Melvin siyang pagtuon ako. Dili ko sama sa katabang sa iyang kauban sa trabaho. Misag pobre, mi sir. Pero wa taon may maghuna-una og pangawat. Sagdi lang ha. Amo niyang pasabton si Melvin sa tanan. Sige. Amo lang kang isultihan kung nganong way tarong tinagdan nimo si Melvin. Kay buutan mo gud ka. Unya, base kuno og napabutan-buutan ka lang. Sige, ma'am, sir. Aron dili na mabala ka si Sir Melvin nga basig mangawat ko. Mapawat na lang ko din sa inyo. Oh. Mangita lang kong laing ka-applyan akong trabaho. Sarah. Mo ba? Karon na siya mapahawa sa tumbay, isip katabang? Ay wa na lang sa damo pugni kay mupahawa naman lang kuno siya. Tuwa siyang kwarto nga giukupahan ay. Ato dito dong. Pangayo og pasaylo niya. Sa dili pa singpit nga mobiya din eh. Tanaver na. Kay maliit na tayo ni sa itong sabot. Sige na. Ato sa mi. Sprikitik. May noon nga mulaya siya. Aron mawa ng ako kabalaka. Pagkadaghan, rabas kawatunon din sa among bay. Bika ni, tuon ako sa siyang kwarto. Tabangan ko sa pagpanghipo sa mga bisti. Arong hingpit na gid siya nga makabiya din sa among panimay. Niyan ako tungod sa pultan sa kwarto. May kay abli. O din niya gila kang pultan. Ablihan ako. Oh! Oh! Sir Melvin? Uy! Sir, nga nang may suon man kadiri sa kwarto na ako. Nagborli sa rabaya ko. Oh. Mag-ilison ako kadiyan, sir. Biyaw na din hi. Oh, uy. Wow. Nakita ginako. Nakita na ko ang tanan kay niatubang siya nako. Kanindot niyang lawas. Ang duha niya kadugan. Sakto sa gidakon. Sir, Ug please. ang iyang ubos pagkanindot. Wow. Ay na lang nagtabo ni oy. Uy, ay talikod. Ato bagbalik. Sir, Ay nagtabo ni sa imong pahad ng litrang kana. Ay na lang pagtabo ni sa imong lawas. Nakita Sir, na nako. please. Gawas din hi. Kay mag-ilis na ko. Aron, makabiya na ko din hi sa inyo. Wala may drama. Sara, lami man sa day kada. Ha? Usa sa di ka pahingpit nga mubiya din eh. Sir? Ang kunong taka. Dali! Ay! Sir, ayaw! Sir, ayaw maluoy ka! Ayaw ba? Kay narabas akong naibog ni mo. Dali, dali, pahinga ta. Dali, dali na yun. Sara. Kalapit mo, Sara. Napakaidugan nga maibugo na. Napakailawas ka pagkanindot. Patay na ko, ani, Dali, unta niya. Aron mo layas ka na. Ug di ka na magpakita na ako. Gini. Unsa? Mabdos ka? Nay. Dito ko gikan sa health center. Kay may doktor man dito ron. Ug mabdos ti ay ko. Mauday nga permi kong kasukaon ang magpangita kong manggang hilaw. Anak sa imong agaw ng amahan anang bata, ah? Kun mao, matukos ila. Kinahanglan nga masayod ni ini ang iyang ginikanan. Ilabi na ang ilang anak nga maoy amahan sa bata. Ayaw ka kuuloy nga gibuwagan ka og uyab kay mikuyog og laing lalaki. Naunsa ka ba? Do na pay daghang babae nga moabot sa imong kinabuhi. Mao ka na, busa, pangita og lain. Kay gusto namin nga makakitag apo in taon. May nakasulti na ko, ma, pa. Na si Sara ba? Tong maid na to. Oh. Namabdos to siya sa akong gibuhat niya. Oh. Busa na kaunhana ko nga kung mga anak siya, kuhaon kong ang bata. Unsa? Mabdo si Sara? Oh. Uy, Ramon, may apo na di ay ta. Kung mauna, atuwa si Sara. Uy, may apo na ta. Atuwa si Sara. Paingon na unta kong muadto sa inyo, ma'am. Sir, apan, naunhan man ko ninyo og hanis among kabus nga panimay. Og naa, nagol in taon ng akong anak kay nagsabak na siya apan dili asawa. Ang pegi ang among apo nga naa sa imong tiyanday, Sara, ha?
Human mo siya ipagkataw, kuhaon na mo siya, ug hatagan ka na mong dako nga kantidad sa kwarta. Mao ka na, Sarah. Mohangyo minimo nga dili ka magbakuli sa paghatag sa bata. Uy, ugma nga mapaabot ang bata na ko, sir. Ma'am, basta human ko mga anak, ako siya ihatag ninyo. Inyo man sa siyang apo. Dili lang kay ang bata ang among pangayoon, Sarah. Hasta ka. Oy, Ako kang pangayoon sa imong nanay. iho? Kay pakaslan ko ikaw, Sarah. Melvin, iho ni Aka. Melvin, misunod ka na mo. Salamat. Salamat, Sir Melvin. Kung imo kong pakaslan, salamat kayo. Pobre si Sarah. Apan happy ko nga siya ang akong naasawa. Kay buutan kay siya. Ug nakat-on ko sa pagmahal niya. Wa ko magmahay nga pobre ang akong asawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Anton. Ginaingon, sige kog likay nimo. Apan bisan asa na lang ko naabot ang nahitabo. Ikaw ra gihapon akong naasawa. Kuning nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Kung sa pamantawang ka magminyo, oy, Anton. Sige ka malagkugig trabaho niya. Wa magay gipahinungdan na imong pagtrabaho-trabaho, imong pagpaningkamot. Wa ba ako magpangayo nimo ha? Kay doon na ko'y akong income. Akong gitigom pa. Mm. Kay doon na nabiya ako'y dako nga natigom sa bangko pa. Panagana ba nga kung makauyab ko, nya, mamingyo na ko, ready na ko. Ay, dili ka gyud makauyab, oy. Kung dili ka mangitag, paagi nga makauyab ka. Unsa ba? Sige lang pa. Ang ako bang amigo nga, katong kauban ba na ako si Rodel ba? Nga na magpuyo sa Pikas Barrio. Mm. Adto ko mo star sa ila, mga pila ka adlaw. Hangtod nga makakita kog babae nga ako magustuhan ug akong panguyaban. Ay, pastil lang ni mo, Anton. Di na kinalan nga mo adto ka pa og laing lugar. Uy, tunid ka mga daga din sa ato, uy. Kanan lang si Kwan ay, Jubil? Oh. Apas na si Jubil. Klaro kay nang nakagusto ni mo, uy. Bisan ikaw, nakamatikon ni Ana, nga ibo kay nabayhanan ni mo. Di ko manguyab og taga dinhi sa ato pa eh. Nga naman, Di ko manguyab. Abi pa lang, wa nagilaing babae nga makita nato. Di ko manguyab og babae nga ato rang silingan. Anton! Ansa? Wa na di mo puyo din sa atong baryo si Anton Noy. Wa na day. Eto, asya po yung bahay siyang amigo nga kauban sa niya sa trabaho. Ato ko na siya dito mangitag babae nga iyang magustuhan. Naikog mamanunta ko niya, Noy. Still ano, Tungo nung wa magin siya makakita na ko. magbuta na kung anak ko makikita ni mo na eh. Eh, matod pa niya eh. Dili siya manguyab kuno og iyang silingan ra. Gusto niya nga, walay lugar ang iyang mauyab o pangasawon. Nice mo. Lie to say I'm not gonna miss you. Say goodbye now. O ba, Anton? May duha ka babae nga nikagusto ni mo sa imong listahan? Dito sa imong amigo? O pa, si Myla og si Lani. Pero unahon na kong panguyab ba kato si Myla. O kung di mo sugot, si Lani nasad. Siya rog way usa nila nga musugot na ako. Eh, kung sugton ka ng una mong pangayaban, sa magminyo ka na. Di lang una ko pa. Kung sugton ko ni Myla, panguyaban lang gyapon ako si Lani. Istinga na ako ning magdubli tag uyab ba. Ay, kambugiro ba ni mo, Anton? Eh, wa kapag gani usa nga nauyab. Sige na ka panghambog. Ba, oy, nagunaw na ka na nga magdoble ng uyab. Unsa ka ba? Basta mo na akong plano. Kung sugton ko ni Myla, uyabon sa ako si Lani. Lumpongon ako silang duha. Lumpongon ako. Unsa? Wala niya tabo pa. Nanguyab ko ni Myla ang gabi na. Huwag ko niya sugta. Kaya Ano? pagkaugma, nanguyab sa gaday ko ni Lani. Huwag niya po ko sugta. Pagkadimala. Malasoy. Mga hilas ba yan Hilas! Pagkadimalasan mo pagkatao Hilas tayo. sugta. Nasa naman, Gabi, wala ka matagbaw ha? Unsa ba ka? Wa ka mutagam do? Pagkatambalos-los ni mo dako ang taon. Ay, nag-una-una ka naman kong istorya nga imo na lumpungon. Lala ka ron, wala nang iusa. Ay, gada ka na stigaw, anak. Nagumpuyo dito. Naamang ko'y usa ka kauban nga tos pikas lungsod puyo. Tuko dito star. Mga pila ka adlaw.
Itong dapita, kinahanglan nga makauyab na gid ko. Ay, Ikaminyo na kay ko pa. ayaw na lang lagi in taon pangitag babae sila yung lugar in town. Anhin na lang in town pangitag uyab ni Modni sa ato, oy. Res ko na Jubil. Yan lang pang uyab ikon. Nakakung nagtukmong-tukmo di mo, anak. Jubil na lang Kaya dili ka doon mapakyas ni Jubil. Hala, si Jubil, may panguyab yung taon, Anton. Hindi ka ba nadadala? Uy, balag di ko makauyab. Di gyud ko manguyab og taga-ato. Abi pa lang nila. Watay laing babae nga makita. Ha. Busaay na lang og idudon ako na si Jubil. Kay di may tabo nga manguyab ko niya pa. Di gyud na may tabo. Anton, Hodja! Daw. Hangyo ka nga to gasta sa amo. Maron na to dito mangitag babae nga imong yabon. Okay? Malas ko dito sa ilang Rodilda. Duha ka babae nga akong gipanguyaban, nga pulos gyud. Pulos gyud ko nakagusto nila. Nya? Pero wa gyud sila magusugot na ko bay. Payta, malasan ako. Busted ka, ha? Busted. Borbida. Manlasan mo. Doon na kay dagway nga murag naong. Nya malas mo ka. Mao lagi. Pero suwayan ako pangitag uyabon dito sa inyo bay. Kana kung musugot ka nga adto ko istar sa inyo. Problema Anton na. nga makauyab ko. Migo ka ta. Ha? Ato ko sa mo. O sige. Doy ba karating kwarto dito? Ako yung ako mama ug papa ha. Nga adto ka dito. Nga doon na ako'y kauban sa trabaho. Nga adto puyo sa mo. Mao ba? May bahay na kang nagustuhan dito sa mong dapit. O bay. O sa baya? Ako sing gikaila dito sa merkado atong Domingo bay. Mao ba? Kuan. Cindy ko niyang pangan. Sindi! Cindy. Guwapa. Ug sa diyang akong giingnan nga mamisita ko niya, wa man mo balibad. Urbida, no? Kitsa ka ng sindi imong giingon, no? Taga-amo, yun ka na bay? Oh, di ko na siya taga inyo bay. Taga-pikas ko na siya baryo. O ilado ko na siya sa ila. Mhm. Busa karon inig-off na to sa atong trabaho. Ah, Muadto ko sa ilang baryo. Magpangutan ako kung asa ang ilang bay. Aron ini kagagbi, diretso na lang ko og pamisita niya. O di ba? urbida. Tala, sige. O niya, mag-ampo ko nga sugton ka ng bayhana, ha? Aron, maminyo na ka! Oh, day Cindy. Mo ka na, Anton. Ugsa ko ang tanan kay wata ka balibari dihang niingon ka nga mamisita ka na ako. Saylo ako ha. May uyab na manggod ko. Kaslunon na mi. Uy, Cindy, ingna kong nagkikumidyahan ako nimo. Wa kay uyab. May uyab na lagi in taong ko. Kaslunon na mi. Oh, O gani mabdos na ko. ha? Duha na kabuwan ang bata nga niya sa kuntihan. Oh. Saylo ako, Anton. Anton, nahibaw kong buutan ka. O ka. Sa daghan pang babae nga moabot sa imong kinabuhi. Usbon ako sorry gid kaayo. Sa mahilig subton, may umaabot ako nga bana. Hirapan, ika'y nasasaktan lang naman. Akin ka na lang. Salamat nga. Gisugot ko nimo. Dugay na kay kong nangandoy nga mamisita ka na ako. Og imo kong panguyab, Anton. Mao ba? Mahal ta kaayo ka. Oh. Og kung wa ka may gusto na ako, og naahat ka lang sa pagpanguyab na ako, makaton ka ra sa paghigugma na ako, Anton. Ibuhaton ako ang tanan aron mahigugma ka na ako. Anton, ako, ikaw ang gitakan-an ko ini, Anton. Jubil. Oh, Magpagkasal na. Altar ng bahay. Salamat sa inyo, tanan! Daghang salamat! Salamat! Pangarap ko, ibigin ka at sa habang panahon. Nakasal gid mi ni Jubil nga amo ra sang silingan ug sa iyang kabuutan nakat-on ako sa pagmahal ug pagigugma niya. Ang asa kong lugar nang itag uyab pero silingan na day ang akong naasawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ason, ginaingon, buutan ug nagmahalanggit ko sa akong inahan. Mo nga gisakripisyo kong akong kaugalingon.
bahala nagmaguol. Basta, maayo lang ang akong inahan, sige hambin niyang sakit. O kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Nay? Nay, may grabe naman hino ng imong ubo, oy. Basig doon na kay sakit nga kidadaha, nga walang tamasayod kun unsa. Ay, ambot na ko eh. Sakit kaya akong buko-buko. Tungod tingali di sa... Sige na kong ko. Nga manglaba kada adlaw. Undang na lang sa pagpanlabadan, Nay. Kay nakatrabaho na bitaw ko. Ay, bago ka paganing nakatrabaho. O pagani ka nakadawat og sweldo sa imong pagkatindira. O sara po nakasari-sari store sa merkado. Nay, ako na nabalaka ng imong sakit ron. Ako na lihatod ang imong mga linabahan bese lang, Sir Waldo. I-relax na lang una ng imong lawas. Ikaw niya na ang gibati ni nanay mo. Mao nga ikaw ang mihatod sa iyang mga linaban din sa bahay. Oh, Sir Waldo. Sakit ko no kayo iyang lawas. Unya, sakit ang iyang buko-buko. Yung magsigi siya upo-upo. Pastilan. Nagduda ko nga may sakit na sa baga ang imong inan. Kay kada kong manglabagod ka, unya mabasa ka sa singot, unya inig human, yung human maglaba, maligo ka, ato ginamo apiktar sa baga. Unsa? Kun mao, kinahanglan na gid nga dadon si nanay sa doktor. Oh, paita, uy. Wala ba gid may kwarta? Doktor, basig dako tag magasto anak. Para batay kwarta. Panghuwam lang ta ka dito si Roldo. Gaw, huwam ka para doon na kay madaga kwarta. Gabuti mo din Adad-on yung doktor sa mananay mo. Saman? Mauwaw ko ka, uy. Pero nahibaw naman to siya nga doon sakit si nanay. Bitaw nak, masig makapahuam si Sir Waldo na mo. Ato lang paabuton si Tony, Nay. Ang akong uya pa. Basig makadato siya kwarta. Doon naman ko na siya ikawaman sa ilang trabahoan. Nga dito ka da, pe. Saan naman lang. Ako yato, Sir Waldo, pe. Ha? Basig paabot na to siyang manghuwam ka. Ako yato. Ako yung noon nga manghuwam mo. Sir Do. Maka na, nagpaabot ako nga manghuam si Ason. Pila mo sa iyong human, ha? Kwan, kadang, kung lang hatagi siyang woman, sir. Basta mauna na yung woman, sinyas lang ko. O, kara. Okay ra? Mauwa mo taon to, gaw aso taon, sulti niyo, sir. Kung hatagan ko nimo, ako lang nunog. Gikan ni mo, saman. Sino na nimo? Si Ason ang gusto ko nga personal manghuam na ko. Ay. Si Ason ang patungaha din Ay. Dili ka. Kani. Bisang usang oras sa pilo, patungaha si Ason diri. Pagkadaghan din mo gida nga sakit ng maringoy. May sakit ka sa imong baga. Unya, taas pa gid imong sugar. Mao nga niya, na-admit na gid ka. Mao may sultis doktor nga advice niya nga i-admit gid ka. Mugawas na lang ko din hinak. Watay kwarta. Paitay, 2,000 pesos sa masad gid ang akong nawaman dito sa itrabaho na akong hardware. Di man magpahuwa mo dako si sir. Tuaman sigaw pilo sa ilan, Sir Waldo. Unsa na kay balita, no? Nakahuwang ba ka siya? Gaw! Gawason! Sigaw pilo, hindi na siya. Unsa? Si Ason ang gusto ni Sir Waldo nga mo yung mga tubang niya? Lagi taon, kasi sila may gusto mo gamit taon. Mao tingalin, nagkahanglan gyud nga si Gawason mo yung personal atubang ni Sir Waldo. Gaw, saman. Sige. At ako'y ato ni Sir. Bahala na lang niya. Magpakauwa na lang kung atubang niya, uy. Kinahanglan nga may magamit ka nga kwarta si nanay ining yang pagka-admit karon din sa ospital. Sige, nak. Daghan manggudok tambal nga paliton nun. Hangyua lang siya, nak. Buutan man ka na si Sir Waldo. Nahibaw kung maluoy ka na siya natong mga pobre. Ay, kung doon na palang unta ko ikasarang. Panpobrem sa gugugod. Ordinaryo lang ko nga trabahante sa usa ka tindahan sa hardware. Gaw, sige no eh.
Tuwa na si Roldo. Oo, gaw. Ipalihog lang sa ako bantay ni nanay din higaw ha. O ikaw dong, Tony, balik na lang sa mong trabaho dong. Basig ipangita ka na dito sa mong amo. Sige Wala na, na yung drama. kay mo ato na ko sa bahay nila ni Sir Waldo. Ay, may miapli na sa kamay nga pultahan sa gate. Ason? Sir Waldo, sir, salamat nga ikaw miapli sa gate, sir. Okay. Naibaw na ko kung si tuyo mo. Ako ra ko sa niyas bahay. Dali, sud. At ta sala magsulti. Dayon diri, ason. Daadbit kita is nanay mo. O niya ka aron manghuam na ko og kwarta, mo ba? Oo, sir. Bayran lang unya na namo ni nanay. Pinaagi sa pagpanglabada ni sa inyo, sir. Umang ko'y trabaho kada sa Sabado Domingo. Ako lang manglaba mientras dili pa makahimo si nanay. Ason, kung magkasinabot lang taron, no? Hatagan ko ikaw sa imong kantidad nga gikinahanglan. Nga sobra ra nga gastuhon sa ospital. Okay ka? Pero may magasto gud ana gud. Lamin ko, tingali, mga 50,000. Pero, hatagan ta ka. Hatagan ti kag mas labaw pa niya na. Kung musugot ka karon sa gusto kong ipabuhat nimo. Unsay po di mo ipasabot, sir? Ason, dili makahatag og anak nako si ma'am nimo. Dugay nami nga naminyo, pero wa gibi anak. Sir, Parang ka lang, no? Ikaw ang gusto ko nga muhatag nako og anak, Ason. Kung makikilawas ka nako, karong higayon na, ining humanta og tagay sa kalipay, hatagan tadayan ka sa kantidad nga imong ikinanglan. Bayaran ti kag 100,000 pesos. Sir Waldo, Pasiuna lang ka na, ha? Apan, kung mamabdos ka na gyud unya gani sa atong anak, hatagan ti ka og 1 milyon. Sir Waldo. Huwag ini mabunog. Ang pinakinahanglan ni kwarta ni nanay. Sir, Hindi na magwanta kita. Alam na kayo. Di. ay, sakit. Sir, ay. On a cobweb. Nailaptan gid ko ni Sir Waldo. Makadaghan gud niya itong hikayon na. Grabe ang kaluyang akong gibati. Apan, ang saon taman, nagkinahanglan man may kwarta si nanay sa ospital. Giantos ko na lang ang tanan.